Sa pagka klase nga damgo. Mikasal daw ta. As long as we find you. We, pwede din na. Pwede kayo. Nababot mga ko sa imong matamis nga oo. Uy, si Jana. Akong future wife. Kinsa man to? Yati, kamay gani mo ko nakiti. Grabe ko pa, Jana. Uy, maka-attract man bay. Kinsa man ni sige panitsit. Uy, papansin mo kayo. Bantay lang kasako ron. Aha, ikaw din na tanak. Yati, nasakpan ko. Yati, unsaon mo ni ron? What? Ethan? Oy, Jana! Nagunsa di kadiratan? Ay, nanapok og lubyo. Ah, mao ba? Isugo mo kung patapok og lubigod. Ikaw, Jana, asa mo kabato? Nga ikaw ra malisa. Diri nagsuroy-suroy ra. Ubanan lang tika, basig maunsa ka ba? Mingo diri Jana no? Maragoy tao diri ba? Mao ganing diri ako kay gusto na ko ako ra isa. Ay, sorry kayo ha. Nagsamok-samok ko sa imuha ba? Ay, okay raman para napog ko ka istorya. Kabalo ka Jana. Medyo ko katoo ba? Nga unsa man nga madam guhanti ka. Unsa pud ka klase nga damgo? Mikasal daw ta. As long as we find you, we'll have and have. Eh, sure oy. Sure lagi. Di mo ko kabalo mo atik. We, pwede din na. Pwede kayo. Nababot mga ko sa imong matamis nga oo. Rag, pareha yung tag chinilas ba? Nya, ano day? Kupul kita ba? Kasi pasabot mo ta, nanguyab baka sako ah. Ay, unsa man day mong pasabot day? Namao naman yun ni. Di pa man ko pwede sa uyab-uyab tay, kay kasukay makusong papa. Oo man ka, kagamay, ito yung papa. Isog man pod. Pero dyan na, naunta ko yung sa imuha ba? Unsa naman pod na tan? Total, wala may tao diri ah. Pwede anak? Kasi anak? Kiss ba? Kupul ba? Sige, sige. Bukiyang ko ha. SPG, magod ni.